Itiraman manong dot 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 day ko manong agwapo ka no. Manong nga tugtog kal ko naman. Manong nga dot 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 na lang. Ano? Tok-tok ka. Tugtog kal. Oh, tugtog ka lamang. Tugkal mo. Nyati tugkal na. Kaya dahil tugkal na. Madamdama. Imo wala kasaba. Lawlawag ang dami. Madamdama tinugkalan na kanta sa kantog riri. Ay, laki mata-mata. Makakita na tupay. Madi man natin jok-jok na dito green-minded man. Green-minded. Kaya minded. Happy Sunday! Manong agwapo, tingget ikansyon mo. Samping ko'y ayat, isot isagot ko. Tunay di na ikasaso. Manong